Hapon mga mansir. Natay. Post mga mansir. At ni ibutang ko sa tubo ay sabay na ito rin mga mansir. Para hindi na ito mag-agas dito sa itong tangkal ito mga mansir. Sanang hiluan kayo marang. Hiluan naman. Adri mga mansir. Tabay. Tagap yung sipon. Medyo bukan kayo mga mansir. Puno kayo. Sanang ipaagi dito mga mansir. Tagap naman pa sir. Kumpra ba? Lalim ka na eh. Na, huwag na ni. Na. Selak na rin mga mansir. Ibut. Stuck niya. Mansir, paslak na. Pak gason ron. Tabunan nagbalik. Ano na? Malunga sa. Tabunan sana lang magbalik mga mansir. Tabunan na ito otro. Ay, balik mga mansir. Patong sundang dito. Ay lampas. Nadri ko tabang yang tubo mga mamsir. Nadri mga mamsir. Ray. Tama na dari. Tama na dari mga mamsir. Tara. Nadri ko tab mga mamsir. Dari ra kutob. Okay, kayo sir. Oh. Layo kay gisuyupan. Kayo agad na.
gisiyo pa no. Oh, na dito. Adia. Mag-agas na ni perminti dito mga ma'am sir. Hindi na magamit itong makina. Tara itong makina, pahuway na. Tag tubil. Pero gaagas na ni perminti. Grabe ka gahi sa makina ay layo kay gisuyupan. Okay, tubil. Okay, tubil oh. Dugay ra kasi nakaabot no. So pagtatan ako, yaraan na itong nakikisakon na tubig, yaraan na ako. Ang kiksubi na ako. Pagbuto ko rin na ano. Mga ma'am sir. Oh, dre atong tangkal mga ma'am sir. Natay tubig mga ma'am sir nga gaagas na perminti nga wala na gasto tubil. Oh. Okay na kayo. Oh. Oh. Kusog kaya atong tubig mga ma'am sir. Wala na gasto tubil. Wala na. Garanti siya dong. Huli niya itong makina dong.